Hello, Ana Marie, Ana Guapa Vlog. Tanawa ra gud si Anadel. Daghan kay siya hadiya ihatag panghatag daw ni sa Ed. Ako nag-una-una na ko og kaon sa iyang hardeya. Unsa na Kay ring? Cardi. Ha? Kay Cardi. Kay Cardi? Yes. Sa tanang cake mo na Cardi. Kay Cardi. Pataka raman kang ngalan mo ring. Uy. Kay Cardi. Di ka lang. Ha? Di ka lang kay Cardi. Anadel, hada kay Cardi? Bataka lang dyan ni siya. Ha? Candy! Sabi Gandhi, sabi Candy. Uy, ikaw dako kay kagtingo, gamay kang bayi. Nanimalos! She's very tired. Malish. Malish. Gamay kay kang babae. Alangan, bisig di daw ka mo katawa ng kay Cardi. Bot-bot ka gali, Candy man di ay.